good morning. Good morning guys, mga igsoon. Mga pita. Sa dili pa na ako hotdon akong kape. Ana ko i-share nyo mga higala this morning, no? Gamayng pagdasig, gamayng pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, no? Especially sa mga batan-on diha. Nga mga hilig kay mga online games, mga ML, Dota, unsa pa man diha. So na ko'y gamayng i-share ninyo mga igsoon. But before that, I just want to invite everyone to subscribe my YouTube channel, Kristohanong Mabungahon, and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon, no? So wala pa rin nakibalaw, no? Na ko'y page, no? Kristohanong Mabungahon. Kung makita mo sa akong Facebook, James H.K. Dumanon, so na ko'y i-share per me kanang nga page kanang Kristohanong Mabungahon. So ako sa nang gihimo di ay, no? For God's glory. So ang yung makita di mga igsoon, this word of encouragement, pagdasig, pagpahinumdum, mga warning, magkahatag na to og right direction. So payubanda, pagtambag, pagcomfort, and then para ra gyud na sa kaymayaan sa Ginoo, no? And then para ang atong relasyon sa Ginoo mas muhugot, no? Mas maduol pag gyud ta sa Ginoo. Amen. And then thank you sa mga new subscriber. Thank you. Salamat kayo, no? And then now mag-start tanong ang topic nga tungod sa ning teknaas kabuntagon mga igsoon may tungod anang kana bitawng kanang uso kay ron nga patok kayo sa mga millennials ba kaning sige og duwa og online games, no? For me, akong mensahe mao ni siya. Para sa mga hilig daw moduwa og modula og mga sa unsa basta online games. Dili ko mo badlong ninyo, but for me hinahinay lang, no? Ngani ni siya. For me para nako ngani ni siya. Labi na mga Kriston, kanang magsige kag kung dako kay tag time anang online games. Kuan man guni siya for me para mura ni siya og spiritual junk foods. Kung arita sa kalibutan ang junk foods mao ni siya. Palabian ni mo kaon makadaot siya, no? Maunsa na siya lab UTI. Maka-UTI siya. So makadaot ang kuan. Basta na di jud siya maayo ang junk foods, junk gani from the word junk, no? So di siya maayo kayo. So okay siya pa nagsaan. So ato ari sa spiritual life nato sa tong relasyon sa Ginoo. The more when we spend more time magsigirag duwa anang unsahan diha mga igsoon nga mga online games unya. Unsay gali din aga mo gawas ay mo kwarto daghan kay kog mga nadunggan mga balita nga nay nangamatay sa sobra ka addict nila sa online games kanang primarily kanang gitawag nila og ML, no? Unsa na siyang ML? Sa meaning anong ML na siya basta mao na siya. So akong nabantayan, no? So akong advice ng mga kabatan-on na hinay lang. Nay ubay mga batan-on di na masugo sa ilang ginikanan. Di na kaugas og plato tanan unya usa sad mao ni siya palabi gali tag duwa diha palabi ta og dako kay time ana, no? Once again dili wala ko ning bawal niyo pero ako lang mong gitagaan og gamayng advice ba nga ayo di ta magpalabi kay ngano man kung magpalabi ta og hatag og dakong oras diha, no? First and foremost mao ni siya mawala ang imong gana sa mga bulaton sa Ginoo. Una kanhi bitong pagbasa Biblia kabantay mo dako kag time nagsigig duwa-duwa diha online games mga igsoon kabantay mo the moment nga gusto ka mo basa Biblia murag na kay gana o makabasa mangali ka mubo ra kayo dako pa kayo ang imong panahon sa duwa kumpara, no? Kabantay mo. So kusog ra ba ta mo ingog nahigugma ko sa Ginoo pastor, nahigugma ko sa Ginoo, gusto ko moadtog langit ana pero kabantay mo gamay ra gali kitag panahon sa love letter ni Lord ang Bible, ang Biblia nga mao'y maghatag na tong giya nga mao'y silbing mapa na to para sa iyang gingharian, no? So mao na mga igsoon. So ako na bantayan kung dako kag time nga magsigduwag online games so kay gana mo ampo basag Bible kay gana mo ampo ano man di kampo mo oh Lord good night ana, no? Gamay ra kay wa gana kay ano man in the first place mga igsoon mura man kag na satisfied na nga nagsigduwa, no? Mura bitaw og natagbaw na ka og duwa kanang ang imong kalipay ang source imong kalipay tuan naman dito sa kalibutanon, no? So mao na siya mga igsoon nga wala na jud kay gana kay tagbaw naman ka kabantay mo na busog na ka kanang spiritual kanang mukaon kag junk foods early in the morning or before lunch or before dinner magkaon kag junk foods. So, unsa dia nga junk food ini kain sub junk foods kaon ka mga sitseria ba. So kabantay mo sige kag kaon daghan ni kaon na nimo og kanon kabantay ka nga kay gana ingana sana. So mao na siya gitawag akong gitawag ni siya og spiritual junk foods kaning gitawag og mga kining online games kay ngano man the more ka mo spend og time during the pita dili na kaganahan mubasa Bible mubasa may ka mubo kayo mubasa ka kay pinugos kay gisugo ka sa imong leader dili na kaganahan mo ampo kay mubo kayo katugon ka mubasa Bible katugon ka mampo mao na ang bantayan ni mga mao na ang tagib ng igsoon mao na gitawag og
mura bitaw og kanang una wala nimong gana kanon kay murag diri naman ka natagpo no. So kani ako para ni sa kayuhan na to sa atong spiritual life para akong advice niyo mga igsoon para dili kita ingon nga malayo sa Ginoo. Ang ubang mga batanon wa sila kay bawa ni ibin dili batanon nga hili kay mga online gid. Usa ni sa hinungdan nga nagkauga ang ilang relasyon sa Ginoo. Usa ni hinungdan nga ang imong first love ni Lord nagka-dry tungod kay dakur kay tag time sa nana nga butanga kaysa mga butang nga magkataymaya sa Ginoo. Last line akong i-share ninyo mga igsoon mao ni hinumdumi dili tanang lingaw nga nalingaw ka, si Lord pud nalingaw. Once again, dili tanan nga naghatag nimo lingaw nga nalingaw ka, ang Ginoo nalingaw. So mas maayo nga kung mangita mo tag lingaw kanang si Lord pud malingaw kag siya mahimaya. Amen. Sumawra ni akong gamayng pagdasig mga igsoon. Ako nabantayan before na ko eno ako nabantayan gud ang taning sige duwa og online gid may naghatag og comfort sa mga batan-on karon labi na kay nata sa quarantine secure sa man nata sa lockdown may naghatag nila og comfort instead nga ang word ni Lord instead nga magkanta mag-worship sa Ginoo no mao ni. So ako reminders lang itungod kay higugma ko ninyo kay di ko gusto nga malayo mo sa Ginoo. Amen. God bless. Till next time. To God be the glory.